Kamu ba? Ay mo sige hiskut-hiskut anak. Kabalong na ata sa kangit-ngitan. Ako, di kumadlo ka na oy. Pagiskot lang mo. Tinuli kita akong ingon lagi. Kanang balay ni Madam J, dagan kang espiritu. Sus asa mga namunit ang istorya ay. Sige og labay daw mo kitaan. Syempre, kung di na mo pinamang third eye, di juga kita anak. Third eye ba, Uroy? Pag sure diha, nga duha raman atong mata. Di ka matuwa na. Tinuod man na. Tinuod ba, Uroy? Ay har mo to o anak, kung makakita ko anak. Paghilo mo oy. Totoo man mo ang istorya na. Di lang ta kumpiyansa. Basig na aron na sila sa palibot. Mga kuya, wala may wakwak. Tanawa. Isog kay ka, talawan kay ang dako. Day, ngano naman kadya? Gabi na magdako. Nagulat ko sa akong angkol. Gulat kasi mo angkol, yung magdaladala di kag manika. Gihatag man ni sa akong ante. Kung giyatag na si mong ante, wa may labot. Ano naman kadya? Naaman gani mo dire. Ayun ang inyo napansin na. Kung gusto mo, mga tutag tulay. Daghan di espiritu dito. Mga isog ng kamo. Kasi mga bayot mo. Si Bayot. Tara! Tara! Pasan ka mo Bayot? Kaginara ka na nagdadalay? Ganinara ko tita. Sige lay, tara na. Pila na gyud ka tuigan nak na wala ka. Di gihapon ti ka malimtan. Ay! Ay! Palihog sa akong susugabi! Tita! Dam! Unsa man ni? Ambot ay! Maguray ko na kita ani. Unsa man ni siya? Sama ni, magpadayon ba ta? Asa ta padayon oy? Oh, karon. Abot na tagtulay. Talaw man lagi mo. Wala may talaw. Kanang creepy lang gigay ba? Sus, talawan kayo mo. Bisa pa ako una. Kamu na lang gay. Unsa man na? Sus, mga talawan kay mo ba? Bisag baira na nangihi diha ah. Ah, ika na. Mura mag-white lady. Mura bitaw? Mga talawan kay mo eh. Ako na lang biki, nagkapgo ko. Eh, kamu na lang di ay. Kapito raman ko kaadlaw nakaduty. Manghawa na lang siguro ta oy. Kay mura magdita ko. Tara na. Mura dili man ni maayo. Ada ka diyan, Rom. Bulod na may. Uy, guwapa man bay. Hi Dam, bapahan ni mo. Ano yung pangalan? Grabe, makatutok Dam. Uy, makatunaw, masab ka. Hawa dire. Oh, suko may nuong ka. Hawa na dire before ko maglagot nimo. Wow, English ha? Dam, next time na lang siguro Dam. Kita oy. Wa gyud ko'y prospect nakita rong adlaw ba. Suko na pud si boss ani. Sa baka kabalo manuktok. Ay, pasensya boss. Na akong gibuhat. Football ka karon. Naroon ta ko'y kwaon drabos ba, walang ko kabantay. Mawa ra mo dirbi. Ay, sige boss. Tutok, nagpalpal. Hansa mo sa tita? Nadamguhan na po na ko siya. Dugay na mo itong nga panahon. Pero man kung magbalik-balik man siya sa akong damgo. Okay na na, tita.
Ay tita, mo na tong bagong nga butler. Mao ba? Tangkad ha? Mo gani tita, gwapo no? Oh, buotan. Nawadan ka gumalay gabi idam, ako'y nagtabang nimo. Anyway, salamat ha. Welcome dam, mamagi akong trabaho. Pero nabala ka na ko aning balaya ba? Daghan na kay panghitabo diri ah. Wala ko kailan nimo. Pahawa mo dere. Kinsa ka? Aron makatabak na sa kahayag. Say hayag yung gilayngon nga buntag man ron. Imong kwintas. Say kwintas. Ayaw ko piyansa na nga kwintas ha. Nga naman tita. Basta, ayaw ko piyansa na. Tita, sukad nga gisuot na ko ning kwintas. Daghan na kay kong makita. Dili lang ikaw ang nag-inusara, pati ako daghan kay kong nakita. Tita, unsa kay maayong buhaton na to ani? Ayaw ka bala ka dam, kaya na ako'y kailang nga bagtik naman ang balay sa among baryo.